Mao pa jay pag-abot nako mga idol. Nag-inusara na lang ko kaon dire. Manamugod sila kaon god. Ako sa asawa man sa kaon kay iuna ra kon sa kaon kay gutom na ko kayo. Kay dugay ko naabot, namo ko'y gilakaw. Saon man importante man sad atong lakaw. Ya pag-abot ako sa dire sa balay, na sa iyang giandam. Nagpalit man siya isda nga isda makuning bato mga idol. Ya iyang giun-unan lami kay halang-halang sad ba. Ya, pahubsan sa daog day of sabaw. Ya nagpare sa ginamos. Gisilian sad insakto kay timplada kay naamay tamatis, sili, limon, yung timplahan sakto kauna lagi. Ya nagpalit sa siyang mangga. Ako lang sanggi andam sa apil dere. Lami sa kani pares kod kaning mangga. Pwede ra may nagway sudanay. Para nako daog na ni. Sa una bitaw kaning mo tay kapalit mangga ra kanon isuwa ra din sa kan rice god. Hurot lagi ng bahaw lagi. Ato ning hiwaon. Indot sinay patamis atong ba. Ato lang hinahinayon kay pasama di tani hait ra kaning kutsilyo ra ba. Kaya mag careful sa ta kay hait ra ba. Ya kambanatan sa ning kaon. Kaning isdang bato kuno ni sa Bisaya ba. Ya gipahubsan niya sabaw. Nay gamay na habilin. Nindot ka ng gamay kay sabaw ba pinahubas. Lami kay kaonon labi na kaning mabahaw sos. Nindot kayo ya init-initon. Pero nindotan ni mabahaw ng isda god. Labi ni kuha mga 2 days. Init-inito lang di man unsa. Mauram na dire sa bukid good kay sudan dire sa bukid labi nagwalay refrigerator init-initon ra manggod. Kuarita dire kaning nanatay refrigerator repra man pero res bukid initon ra na.